Matag adlaw, nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa, gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot, ang dami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kadati kang hiyahi. Ayo, ayo, amping pirmi. Lahi ba lahi? Ito na yung dahon. Ha? Ito yung dahon. Ayo putla dia. Day. Atos ta. Kung pupungan dia ba? Dia. Ayo. Sobrang ganda. Matag adlaw, nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa, gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot, ang dami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kadati kang hiyahi. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe. Bantay-bantay, inihap yun angay. Hello guys. So may bunga pa sa taas ng yero. Doon. Sa taas. Sa taas isa. So kunin natin. Paano ba ito makukuha? Paano ba? Nandoon siya. Nandoon. Ayun. Nakita siya. Ayan siya guys. Nasa taas ng yero. So paano ko kukunin to? Approximately 10 hours later.
Andam nga muhulga sa atong kalipay, matag sa gapaning tiil, gapaning kamo. Apan adunay gatang nga kagubot, ang dami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kadati kang hiyahi. Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing gunit. Naraming dragon fruit. Kumpra nila sa mo 120, pero dini nasa SM ay Ayala. Tanawa. Tanawa sa Ayala, oh. Tanawa guys ah. Aya, oh, nara guys oh. 350 kaayo, dragon fruit. What? Kumpra nila sa mo 120. Karon driver tara ni. Suluhin mo yan. Sila. So nami check. Nami gift check gikan sa ayuda. Day ang gift. Ade, ang gift check we. Gift check nimo. Buenas mo naman. Matanaw sa gift check mo. Amang gift check. Uy. Kauni ko na. Kana mo ta na stick ko. Hindi na ko ikoy. Dili lang ko anon. Biscuit nega. Okay, magkaon na rin tama, gutom kayo. May una sa to siya na, wala mo nagsaba. Mo inahan bago para ko sa vlog. Di mo siguro ni ang kuana. Ang saman. Sinungaling ka. Oxyclean, odor blaster. Pasabon mo na sa kan. Karon pa daw siya nakasulot. Tiro. Steam remover lagi yun. Mo lagi na. Ano yun? Di na ito makuha nga ito. Okay. Immune naman to. Makuhaan lagi na. Immune na. Makuha lagi na. Libot-libot naman tahan niya. Kaunsa ko kay. Namamantala ka. Hopya man din eh. Hopya man din eh. No mga ka-jams, kumuha na kag-mall. Importante di ka mo anay din mga botilya. Electronics. Mata na to. Yan sa mga botilya guys. Okay, dabi ka mahal. Pila ka ni 549. So, nangita sa mama sa electronics daw dapit-dapit ng utana ta. Thank you. Nawala na ko sa ilang asan sila dapit. Nita ka. Naraw? Sila ma.
Ano ba ito? Tara. Sanahan kayo sa Ayala. Kina na day? Ito pang inasal dia. Nado. Uy, bas nganim to na nin. Wiraan. Nalayo ko man day kay day. Aksyon niya. Alam mo lang mga bata. Pila give check na top 5. Top 5 dala. 900 na. Uy, 955. Hindi giwa. Mother. Ah, mga 15 ra ni. Lumangi 56 mo, lumangi pagkaon. A few inches later. Mayo. So, wala ka balo pila slot points. Ako ba lo? Tama na pag-inquire sa points mo. At sana mo may balaan ko mga points. Ito ko. Hindi ma. Asa inasal ka ka? Tara, ito ba? Manitaas. Ano? Oh, nasa yan ang second floor ang inasal. Yeah. Iwas sama. Ay, pauna si mama ba? Ay, pauna. Hindi makagnaog ka. Ano may inasal? Pag may inasal ko ni. Thank you sa sponsor. Sana nasad mi kung dawato ng gift check. Sige. Matana. Yes! Pili dayon ang inaanak ko. Pili din sila dayon. PM1. Kuan ako day kanang paa. May drinks na. Lah, ano may tao? Naka-receive mo? Sir na na-reserve na. Number? Excuse sir.
tao tanan. Sabon. Nah, dia lang sama. Meanwhile, So tapos na kami kumain. Loh, sudah. Hoy, elevator man ka mo. Pero na to. Man. Katong busiri lang. Ito yung marga ng number to sa ubos dito ganito ko. Luka day. Luka ubos day. Bada. Dito. Ay. Yan to pas taas. Yan to ubos. Lang, ano lang si Kwarte. Kalit sa pinili sa pino. Ito nga na pa yung cellphone. Wakan mo dito ko na. Saan? Dito nga, tagayin mo. Wakan mo dito ko. Wala to kapili. Kuhan, yun yung kapuntos na din mo. Oo. Oh. Di ko ano isa. Isa. Kaya mo ihatag na to sa kuan. Sa kapin. Kuan. Ground floor? First floor. First floor. First floor ba na? Lagi. First floor day. Wala mo na ilalom na nito eh. Garaw na? Pastila na gini karon. Sige na, gawas na. Thanks. Haway na kaya akong to ano. Kamot ah. Wala, nagdalan ta may kubag na. Hindi na kakon. Nagkot na kayo. Grabe ka-traffic na ngayon di oro. Napamiss gusa karon. Grabe pa kayo pa. Ngompra. So mga ka-jams, napamiss ka gusa kagayan di oro. Pauli namin. Grabe ka traffic dan grabe ka init. Maglisod na magkinawa. Uli mig probinsya na mo kay. May nada din ni syudad. Grabe ka traffic, pollution. May hangin. Karon akong magulang nagpalit pa sa kuan. Oil para sa iyang baligya tindahan eh. So karon minigawas mga 4 o'clock pauli sa mua para dili kayo traffic pag alas 5 na traffic na kayo dalan rush hour. So karon ulat kami. Uy, bilar kay si Miming o si Dugi. Miming! Meow! Uy, ang hero mo na bang? Meow! Laburos, hindi ay.